Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Saba de pati ang kang ala ni ikaw yung Ay mata. da, puol mo sige tagkaog tungdan. Mangita tagdako ka ng lakatan. Unsa? Oh, Ang kotse ni po. Botong, diyan na ka ha. Yung king. Gikuha na ko sa driver sa among company. Bye! Tunas yun na. Basa pa kayo buhok. Siksi pa kayo. Humot kayo. Di ko ang kutsi. Luyang may alan, oy. Nako. Hinaot utang sayop tao ni mga libak-libak sa mga tao ni parting tiyona. Labi na sa indoy. Kung tinuod man. Luyas kumigo taon. Lebihang paningkamot kayo nung maayo para mabuhi o masuportahan taon niyang anak. O mahumantaw eskwela. Gani, graduating na karon. Una! Ang iyang sulti na rin ako. Mapapangitaon ko na siyang single mom ni Chula. Bayano! Asa si Bong? Tuwas katijay, kili sa swimming pool. Oh, karon pa ko makaani din ang dapita. Mao gani ang mountain resort. Mao ba? Mao gani dapita nga iyang tagpanan day. Nice no kay kinural? Yes. Ilabi na kung may problema siya, arigyo siya din eh. Problema? Si Bong makabaton pag problema? Uday, maproblema na siya. Unsa ang pagbahig ang iyang kwarta. Aw basig maproblema siya unsaon niya pagbahig ang iyang oras para sa iyang mga babae humba. Katagaan ka. Pero di gyud ka magmay ang babae nga manglambikit niya day. Tungod kay hinatagan sa tanan. Kapani mo, mangayo kagahusan lahat day. Unsa? Pangayo. Pay musli ang igayon nga humot pa kayo ka ni sir. Humba. Samtang humot pa ka niya day. Pay musli maayo. Mao ba? Oo. Pangitag yung bagi nga may habag si sir mo. Unsaon? Tuluan ka. Ay, sabak na rin. Tuluan. Pasabakon mo ko nimo. Simple na. Simple na ka day. Simple? Sure? Patya sa romansa. Unsa? Ulag eh. Patya sa romansa. Kabaw magkakana, di ba? Romansa mayo. Kamao magkakamu volleyball style. Unsay volleyball style eh? Ibalibol ang iyang duha ka ito. Go, mga bastos ka man. Diya ka na ay kapoy ni kasaya. Buwang. Hey, banga sa lalaki nga nalambigit niya. Single ma'am. Ano kang gibiyaan siya sa lalaki nga tanaw na ko? Naa naman niya tanan. Napay kutis perting puti Napay sampot nga perting ugduha. Dughan pa'y musos. Kumplito sa bisyo. Hey, minom, manabako, sugal pa'y musul. Grabe. Basta babae nga naaning buwisyo ha. Prone to accident yun na. Lingkod. Nindot agad nimo diri. Mao ni akong mountain resort. Kilibutan sa mga dagkong kahoy. May mga cottages. May swimming pool. O gilid sa swimming pool, na mga rooms nga pulos de aircon.
Mau ba? Dali. Isurod ka. Pila ka kwarto? 12 ka kwarto. Oh. See? Wow! Dakong katri. Ug sa kilid, dako kaayong samin. O sa kilid pag yun, naigamay reef. May suit? Of course. Tanawa. Wow! May mga energy drink. Naay beer. Naay mga gatas. Hangad. Wow! Hala ha, sa amin sa kilid, sa amin sa ibabaw. Wow! O naabay mga intercom. I-press lang ka na nimo. Motubag direkta ang operator for your order. So sa ato pa, intended good ni nga paabangan ni. Yes. Pilang adlaw? Affordable kayo. 2,500 pesos per room. Nice. Yadagan ang mga risad. Yes. Almost matagadlaw puno ni. Kun puno, unya 12 ka room, tag 2,500, so mukita og 30,000 a day. Yes. Wow, kanindot. Gusto ka? Imo na ni. Unsa? Yes. I'm not joking. Bong ka dit sa murag dili kaayo maklaro. Kung gusto ka aning ako mountain resort, ako kining ihatag nimo. Di yapon maklaro? Ako ning ihatag nimo. Kuan kining saingon lang anak kasayon. Pila ko'y worth ani kud. Almost 1 hectare kining area. Plus sa building, nigasto ko niini og almost 50 million pesos. Oh my G. 50 million pesos? O kunya ihatag nimo nako? Kada nagpaila lang nga gihatagan ti kag bili. Pong, Ingon lang ana ang imong reaksyon. O ka malipay? kuan kining ingon usad di man ko makatuog gud. Kanus ako na makak nimo. Everything nga akong gisulti, akong gituman. Di ba? Pong, Kung ako'y musulti, ako gid kining tumanan. Bong, I love you so much. Ay, hindi na ako makakita og lalaki nga sama ni mo nga magmahal. Imo ko gikapyutan. I love you. I love you. I love you too. Matumba ta. Ouch! Pagkanin natatanawon sa amin sa kilid, ngani anak tumbata sa kama og nagpatong ko nimo. Ako na po ang mapatong nimo. Aron makita nimo ang imong kaugalingon sa samin sa kisame. Di Hala no. Hubuan ako imong pala shirt, ha? Yes. Ice cream, init pa. Ice cream, init pa. Kamay na lang. Palit na mo. Ice cream, init pa. Dong, papalit ako. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kadit, kadit. Padaw na ko niya. Okay. Pila kanta ko sa mo, ma'am. Ay, usa lang sa akong tilawan. Okay. Okay. Patik, ma'am. Patik. Kung lamian ko, punan pa nako. Okay. Yes, ma'am. Yes. Bong,
Ayaw sa dungan ta. Dungan na. Tsura! Anay ka daw ang takos, ma'am. Dawata. Ay! Ay! Kamuang. Ay, imo magibuhian. Ay, kausik. Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Taksan lang ka ko sa kamuang. Nabuhian man. Okay. Diara, ma'am. Oh. Ay, salamat. Ay, lami kayong imong ice cream dong. Ay, tanawa. Unsaon ako pagkaon ng imong ice cream? Tanawa. Ha? Taas akong dila. Nia, tanawa. Uy. Itilaan ang cone sa ice cream. Nagiko-hiko pa. O kanyang mga mata. Nagkilo-kilo pa. Tanaw na ako. Nagtanaw siya. Lami gid kayo imong ice cream. Tuod. Biyuda baya ko. Kinsay nga nimo? Handsome? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!